super fam, super may gubay is in the house tagad og karon nag-duty na pud ming duha. Among ipasigaan ang taas kay ngit-ngit man minus man kay siya og video kun nag sirado may og kuan ba palungo na suga. Siya mo na siya ko ba si Ryan. Ay Ray. Ug ganahan mo makipag one on one niya sa Mobile Legends, master na ni siya. O sa imo katon ko? Balik ka sa epic na po siya. Sumar na siya super fam. Baling kami baling mingawa ang akong palibot dire kamerang duhay tawo. Magila eh. Sorry gamay ka dali. Kas. Para siya super fam. Pag kami ngawa di kaya. Wala na. Mobinay. Dayon. Super fam. Ako na siyang gibutang ng ane ba alihan ako kanang na plastic para makita gas mga katawhan ba nga gisirado na gyud namo man ay ilang iliman ang nga gisirado na kay kun imo ra gong butang dili nimo butangan og ingon ana dili nimo butang ingon ana manulot muntar gyud dire muduol pa namog mga tanag sirado ba yun ana sila ka grabe. Yun na magkuna-una ng mga tao dire ba. Tawa ni usaw di gid padisturbos iyang ko ano. Shout out sa na makakita ani bisag kinsa. Ay kuan ba kanang padayon lang ta bisan bisan gamay-gamay pa man jud ko og ano mga super pam gamay pa. Naperde pa ko na siya buang pa jud. Grabe na no. So bisan gamay pa ta og kuan padayon lang ka kay bisan noon sa pakakuan ba kanang gamay basta gamay man kita magsusikan mintas wala magkanaang importante lang padayon lang ta no like ani niya before gadula na siya email sa ano pa siya kay magkaagan jud to pero sa una murag dungan-dungan ra po man dulag email pero ako nalato lang gyud ko sa email sa akong naganahan nga dula ron daghan man sa offline sa 2K20 basket NBA sa Wrestling Revolution sa PUBG o sa modula ko PUBG o sa Call of Duty mas na dito ko na ako aton sa Call of Duty kay kuan man kanang pusil ba pusil man ang Call of Duty yeah. Napoy bagong i-download ron Genshin Impact pero kuan wala pa siya na totally kuan papanya ko na download ng iyang resources so kasi makadownload wala lang po ko online super fam mo lang na to akong ikagamay ka-share ninyo na ining kadlawo na kay mo na magid akong vlog kadlawon manggid per me nakasuri ko gani habat pawala lang pud sa kaigang bakit nito magkainit yung paghapon ni kalit bunok ang ulan alas 2 to may ulan ganaray no alas 2 until alas 5 alas 4 to siya marta siya super fam until makadi-off na ko kay medyo komplikado pag yun kung mudi-off ko di pa man pwede so makadi-off na ko mag sorry ko kadali lang sa manhoyod or si direct bisa nasa lang so marta siya super fam thank you.